Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mga pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mga residente sa South UP, Maguindanao ang mihiklin epekto gihapon sa pagpangatake sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Mibakwit ang mga sibilyan sa South UP, Maguindanao. Human gisulong sa BIFF ang Kafgu detachment sa mga lugar. Miabot sa 258 ka mga pamilya ang namakwit padulong sa mas luwas nga lugar sa kabalaka nga maipit sa bakbakan tali militar og BIFF. Duha ka sityo sa barangay Kuya, South UP, Maguindanao ang apektado sa kagubot. Problema karon sa mga bakwit sa evacuation centers ang pagkaon, trapal o mga kahimanan sa pagluto. Posibleng madungagan pa ang mga bakwit sanglit ana pa kuno sa palibot ang mga miyembro sa BIFF nga posibleng magsabwag og kagubot bisan unsang orasa karon. Moro Youth Group sa Maguindanao nanawagan nga dili magpalingla sa ginatudlo sa teroristang IC subay sa pag-atake niini sa Datupiyang Maguindanao. Samtang kasundaluhan padayon ang pagukod sa mga ISIS-inspired BIFF ug Dawla Islamia. Ani report. Gipakusgan karon sa Moro Youth Group nga ungaya Maguindanao ang kampanya kontra ideolohiya sa ISIS nga nakaimpluwensya sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ug Dawla Islamia. Nasayaran sa youth group nga sagad kuno sa mga miataking armado sa Dato Piyang nitong Huwebes sa gabi, mga batanon. Nanawagan usab ang anak sa founder sa Moro Islamic Liberation Front, Sheikh Salamat Hashim, nga si Abdul Hashim, sa katawhan nga dili magpalingla sa sayop o gituis nga pagtudlo sa tinuhuang Islam. Na-realize ko po na kaya po nare-recruit po sila ay dahil kulang po yung opportunities na naibibigay po sa kanila. Hindi po natin nabibigyan ng pagkakataong pasukin itong mga community na nasa liblib na lugar po sa Maguindanao Province. Sana wag silang magpalinlang sa lalo na yung mga foreign instigators, wag silang magpalinlang. Samtang nagpadayon karon ang pagukod sa 6th Infantry Battalion sa ISIS-inspired group nga BIFF ug Dawla Islamia nga miatake sa Dato Piyang, Maguindanao. Gikumpirma ni Lieutenant Colonel Charlie Banaang, commander sa 6th IB, nga nagapahigayon sila og shelling sa mga lugar kung asa gituang gitaguan sa mga armadong terorista. Misaan si Banaag nga ilang paningkamutang mapukan among teroristang grupo aron dili na makapanghasi sa ubang lugar sa Maguindanao. Thank you for your hospitality, but definitely your hospitality papalitan po namin ng katapangan at pagsilbi sa bayan. Iyan po ay buong puso po namin ibibigay sa mga taga-Dato Piyang at doon pa po sa iba po nating mga nasasakupan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Usa pa tayo usang samdan sa managlahing operasyon kontra illegal nga droga sa Cagayan de Oro City. Ang dugang detalye sa nato sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril.
Yasrial, giingong kagawad sa usa ka barangay sa Maging Lanao del Sur ang samdan human nakigpinisilay sa otoridad atol sa drug bypass operation. Samtang laing drug personality sab ang patay human matud pa misukol sa mga operatiba. Maaksyon ang nahitabong bypass operation sa Masterson Avenue, Barangay Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Human sa nahitabong shootout atol sa bypass operation Sabado sa buntag. Target sa mong operasyon si Muammar Habib alias Kabayo. Napalitan ng sospek og usa ka sachet sa sabu. Bugti ang 1,000 pesos nga mark money ug sa aktong dakpo na kini, kalit kini nagpabuto sa iyang pusil ang kauban sa sospek. Aduna pay ginukuray nga nahitabo apan nadakpan ra ang sospek diyang naigo kini sa iyahang kamot rason nga nahunong kini sa pagmaneho. Samtang ang kauban niini nga armado nakaambak sa sakyanan ug nakaikyas. Nagpabuto. Luckily wala makaigo sa ato ang mga operatiba kay mao man say pag padagan dayon ni alias Kabayo mutong na outbalance pud ang iyang kauban og ni return fire ang atong tropa og sa pag return fire na niresulta kanino nga na flat ang iyang ligid. Nakuha sa posisyon sa dinakpan ang laing upat ka mga dagkong pakete sa sabu nga mobalor sa 136,000 pesos. Gidala kini gilayon sa ospital. Ang dinakpan giingong usasab ka barangay kagawad sa Magiling Lanao del Sur. Padayon pasab nga ginapangita ang nakaikyas nga kauban sa mong sospek. Namin nakuha niya nga ID no nga kagawad siya sa barangay kagawad sa usa ka barangay sa Maging Lanao del Sur. Pero amo pagid kaning sutaon no kung unsa ka tinuod kay dali ra man gud magbuhat-buhat og ID, so ato pang sutaon gud i-check pa nato sa atong DILG. Samtang sa laing operasyon nga gihimo sa Regional Drug Enforcement Unit 10, patay si Mark Gumal, residente sa Barangay Kauswagan, human misukol kuno atol sa bypass operation sa Zone 9 Anahawon, Barangay Bulwa. Sigun pa, nabantayan kuno sa sospek nga pulis ang iyang katransaksyon, rason nga mihulbot kini sa iyang .45 nga pusil, apan naunhan kini og pabuto sa backup police. Na-recover sa crime scene ang usa ka pakete sa sabu, mark money ug armas sa sospek. Real kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa nadakpa na sospek, samtang ginasubay pasab sa PIDEA ang identifikasyon sa nakaikyas nga kauban niini. Sanglit kani ang suspect ang ilang paghimuan og follow-up operation. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Sa pagtangtang sa Sunday lockdown sa General Santos City, pipila ka malapason sa health protocols ang nasermonan sa kapulisan. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni ining report. Nakabot na sa Bangkasi Airport sa Butuan City ang 74 ka returning overseas Filipinos nga taga Caraga Region pinaagi sa sweeper flight Domingo sa buntag. 18 niini taga Surigao del Sur, 16 ang taga Butuan City, 13 ang taga Agusan del Sur, 11 taga Surigao del Norte, 10 ang taga Agusan del Norte, 4 ka taga Dinagat Islands ug 2 ka taga Misamis Oriental. Miabot na sa 3,898 ang total COVID-19 cases sa Caraga Region, 3,287 ang recoveries ug 183 ang namatay. Sa Davao del Norte, bisan gipailam sa General Community Quarantine ng probinsya, abli na sa tanan ang borders niini. But pasabot, dili na mangita og mga dokumento sama sa Travel Authority. QR code na lang ang ilang i-check. Ana sa 1,105 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Norte. 872 ang naayo na ug 33 ang namatay. Mitala 180 ka bagong COVID-19 cases ang Davao City niadtong Sabado. Lakip sa mga nagpositibo ang usa ka 6-month-old baby girl nga taga Vihizon Senior sa Sasa, usa ka 10-month-old baby boy nga taga Bukana ug usa ka 91 anyos nga lola nga taga Barangay 19B. Samtang Davao City ang ikalima sa dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 niadtong Biyernes nga anaa sa 34, susama sab sa Bulacan ug Baguio City. Samtang ikaupat kini kagahapon nga dunay ihap nga 71 new COVID-19 cases. Misa ka na sa 7,028 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 4,547 ang recoveries ug 312 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka doktor ug non-uniformed personnel sa kapulisan sa Rehiyon 10 ang nalakip sa 11 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Biyernes. Ang doktor, 31 anyos nga babaeng taga Kauswagan kinsa nagtrabaho sa NMMC, ug ang non-uniformed personnel sa PNP Region 10, 40 anyos nga babaeng taga Bulwa kinsa na-expose sa nagpositibo sa COVID-19 nga dili taga Cagayan de Oro City.
Ana-ana sa 2,484 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,948 ang nakarecover na ug 112 ang namatay. Sa General Santos City, sa pagtangtang sa Sunday lockdown sa syudad, gi-inspeksyon sa kapulisan ang Central Public Market kung asa kamatikda ng pagdagsa sa tao. Sama sa usa ka kan-anan nga wala mituman sa 50% capacity nga makasulod og social distancing. Posibleng dili ma-renew ang business permit sa mga establisimentong musupak sa COVID-19 protocol sa syudad. Pipila sab ka ginikanan nga dunay dalang bata ang gipaymangnuan nga bawal pamugawa sa mga menor de edad. Ug dunay 8 ka taong gidala sa Police Station 6 kay wala nagsutog face mask ug face shield. Ang mga musupak sa ordinansa sa mandatory wearing of face mask and face shield sa Gensan magmulta og 3,000 pesos. Dunay 1,194 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 1,023 ang naayo na ug 51 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Daw maka-world tour ka kung magbisita ka sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental karong Kapaskuhan, sanglit bida sa ilang mga dekorasyon ang mga sikat nga tourist destination. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio? Christmas around the world ang tema sa Christmas decoration karon tuiga sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Busa ang mga Diasenyos daw nagsuroy-suroy sa nagkadiyang tourist destination sa kalibutan. Gidisplay ang replika sa nagkadiyang famous destination sa kalibutan ug giadornohan og mga suga nga nindot tan-awon panahon sa kagabhion. Pipila sa display mao ang Petronas Tower sa Malaysia, Statue of Liberty sa New York, Opera House sa Australia, Merlion sa Singapore, Pagoda Tower sa China ug mga piramid sa Egypt. Sumala ni Mayor Jason John Joyce nga pinaagi sa maong gimmick, mapahubsan gamay ang kapait nga nasinati sa pandemya sa COVID-19. Dahil nga may pandemya ay bawal yung travel, so madami ang hindi nakapunta sa iba't ibang mga favorite ng mga international tourist destinations. Kaya napag-isipan ng local government unit na magkaroon ng Christmas village at i-feature natin ang mga pinakasikat na mga international tourist icons. Sanglit sa kanindot sa Christmas decoration, daghang tao ang musuroy aron makatan-aw ug makapa-picture sa mga dekorasyon. Apan gipaniguro nga mapatuman gihapon ang health protocol aron makalikay sa pagkuyanap sa virus. We would like to give a message to everyone na kahit may pandemya, kaya pa rin natin maging masaya basta meron lamang pagkakaisa. Itong Just Christmas Village ay hindi lamang para sa mga Diasenyos, pero higit sa lahat, regalo ng mga Diasenyo para sa lahat ng Pilipino. Maligayang Pasko sa ating lahat. Matod sa mayor nga bisan pinakatuwin na sila sa rehiyon ug sagad mga miyembro sa IP community. Ilagayod iselebrar ang Kapaskuhan taliwala sa pandemya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Dinominate ni President Rodrigo Duterte sa Davao del Norte Elections Supervisor Amy Ampolocchio isip Commissioner sa COMELEC. Ang nomination ini mag-agad sa approval sa Commission on Appointments. Gilaraw nga huli pa niya ang nabakanteng posisyon ni kanhi Commissioner Alpareño kinsa miretiro niadtong Pebrero. Si Attorney Ampolocchio usa kadabawan niyang abogada nga kanhi election officer usab sa Davao City panahon nga mayor pa si President Duterte. Sa Kidapawan City, wala na makaabot pa sa ospital ang usa ka ginang dihang nakaanak sulod sa ambulansyang gisakyan ni ini. Mikuha lang untawg health certificate ang ginang sa City Epidemiology and Surveillance Unit dihang nagbati na kini. Busa daling miresponde ang rescuers o gidala ang buntis sa ospital. Apan dihang padulong pa ni sakit na pag-ayo ang tiyan ni ini. Maayo na lang usa ka nurse ang usa sa responders o gitabangan ni ini mapagawas ang usa ka himsog nga baby boy. Ana sa 20 ka mga patayng lawas nga walay tagtungod ang dungang gilubong sa public cemetery sa barangay Talabaan, Zamboanga City. 16 ni ini lalaki, samtang 4 ang babae. Sa maong ihap, 14 ang wala mailhi, samtang uban bisa na ilhan na, wala kuha sa ilang mga tagtungod. Ang ubang patay, biktima sa summary execution, ug ang uban namatay sa sakit. Ug daw ang usa ka balay sa Camarines Street, Don Lorenzo Village sa Davao City. Wala dayon nakagawas ang iya sa balay, rason nga nakahiagom siya ug paso sa nawong ug sa lawas. Maayo na lang kaniluwas siya sa iyang anak, kinsa nakaangkon usab og minor injuries. Sumara sa BFP, electrical short circuit ang hinungdan sa sunog ug gibanabana ang mukabat. Sa 350,000 pesos ang danyos.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga kapuso, sugod karong bulana, masaksihan na sa Digital Channel 7 sa GMA for the Box ang blended learning nga mga programa sa DepEd TV. Napili sa Department of Education ang Kapuso Network isip partner alang sa mas lapad ug mas tin-aw nga paghatod sa edukasyon ngadto sa kabataang Pilipino. Ani ang report ni R. Gil Relator. Tungod sa COVID-19 pandemic, gidili una ang face-to-face classes. Busa, usa ang online learning sa gisaligan sa daghang estudyante. Apan dili tanan dunay access sa internet connection. Ug aron matubag ang dekalidad nga edukasyon ubos sa new normal, nagtinabangay karon ang DepEd ug GMA Network. Libreng ipagamit sa Kapuso Network ang Digital Channel 7 aron ipagawas ang blended learning program sa DepEd. Adlawng Biyernes, gipahigayon ang virtual signing sa Memorandum of Agreement nga gipangunahan ni GMA Chairman ug CEO Attorney Felipe L. Gozon, GMA President ug COO Gilberto Duavit Jr., uban ang mga senior executives sa GMA. Ingon man sila Senior Vice President for Finance Ronnie Mastrile, Chief Risk Officer ug Senior Vice President for Corporate Strategic Planning Reggie Bautista, ug Vice President and Head ng GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa bahin sa DepEd, gipangunahan kini ni Education Secretary Leonor Briones ug uban pang opisyal sa maong departamento. The role of GMA is going to be very crucial because of its reach. As you reach, practically the entire country as the largest network, and this is the kind of audience that we want to reach out to and convince that this is the way forward. Sumala ni Attorney Felipe L. Gozon ang ayang hatagan og prioridad ang basic education. It is therefore our honor and privilege to join forces with the Department of Education and provide our TV platform for free to enable our young learners access to broadcast education while keeping them safe at home. It is also GMA Network's shared responsibility to be part of the country's efforts to curb the spread of COVID-19 and at the same time enrich the lives of Filipinos in ways that we can. Matanawa na ang DepEd TV sa Channel 7 sa GMA Afford the Box sugod tunga-tunga karong bulan sa Disyembre. Ako si R.G. Relator para sa One Mindanao. Gibawal una ang leisure ug tourism activities sa Samal Island. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara magsugod kini sa December 18 hangtod January 4 sunod tuig. Siradaan una sa mga turista ang Samal Island sugod December 18 hangtod January 4, 2021. Kini human gibawal ni Mayor Alavidoy ang tourism ug leisure activity sa isla sa maong mga adlaw. Gipasabot sa mayor nga ang maong mando subay sa pagpailawom sa isla sa general community quarantine. Pasensya gyud no, di sa nato tugtan ng mga non-essential travels, pero katong sa mga nagtrabaho sa Samal, no, both residents and non-residents na nagatabok-tabok because of work and business, wala na problema. Kay bawal naman ang tourism o leisure activities dinhi sa Samal Island sugod December 18 hangtod January 4 next year. Nabala ka na ang mga resort owners dinhi sa isla. Gani nang hangyo na lang sila sa mga guests nga inay i-refund, magpa-rebook na lang. Kinisab ang hangyo ni Early Corceles, usa sa mga resort owners dinhi sa Barangay Kamudmod, sa ilahang mga guest tungod maglisod kuno sila kung mag-refund pa. Ang uban ipamove na lang sa earlier before 18. Ang uban pod i-rebook sa January, pero katong dili gud makaya kinahanglan jud namo nga i-refund. Tungod diini posibleng magbawas una sila og trabahante. Ipangandaman pod namo nga karong Pasko ug New Year mingaw man mi tanan,
magbawas mi og tao, magbili lang mi siguro og maintenance gamay. Hinuundo naman kuno ihatag nga food assistance ang LGU sa mga apektadong empleyado. Nagpasidaan ang mayor sa mga resorts nga tanggalan sila og business permit kung mudawat gihapon og guest sa December 18 hangtod January 4 sunod tuig. 1 strike, 2 strike, out na. Pasarado yun na ako. So, kana lang akong concern na unta sundo nila. Sara, samtang wala pa kini na patuman, gipahimangnuan ni Mayor Uy ang mga resort owners nga tumanon kanunay ang minimum health standards ug ang mga guidelines. Labi na, ang 50% capacity gumikan doon na siya na-receive na mga reports na doon na pipila ka mga resorts nga wala nagatuman sa health protocol. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Sa Sisod, Surigao del Norte, usa ka kafgo ang samaran human gibanhigan sa gituang mga sakop sa rebelde NPA. Sa report sa Police Regional Office 13, nagmaneho kuno sa iyang multicab ang biktimang si Angelito Salvador gikan sa poblasyon Sison padulong sa barangay Mayag. Apan pag-abot sa maya barangay San Isidro, kalit kining giambus sa mga armado. Hinoon daling nga nakaambak si Salvador ug nakabalos pagpabuto aya pamiikyas. Nakihagom og sumad pinusilan sa tiil ang biktima apan luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Gituo ang mga sakop sa NPA Guerrilla Front Committee 16B ang niambos sa mong kafgo. Kinamdumangan ni atong November 30 na posilansab sa si Patrolman Jason Custodio dihang niagi kini sa samang lugar ang ilang patrol car. Usa ka batan-on sa gitagom Misamis Oriental ang nabalian og tiil human maligsan og ambulansya samtang driver sa usa ka pickup truck angol sab human mibangga sa truck sa Taguluan, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Bali nga tiil ug halos makuyapan na ang biktimang si John Mark Dian, 18 anyos, human maligsan sa usa ka ambulansya sa Barangay Burnay, Gitagom, Misamis Oriental. Sumala pa sa kapulisan nga gikan ang ambulansya sa poblasyon ug miadto lamang sa barangay aron mokuha og gamit gikan sa health center. Ug sa aktong miliko na kini, nawad-an og kontrol ang driver rason nga midiretso kini og bangga sa waiting shed kung asa nagbarog ang biktima. Hinoon, anana sa luwas nga kahimtang ang biktima og padayon pang ginatambalan sa ospital. Nadamyo sab ang laing duha ka motor atol sa insidente. Siguro basin og according sa driver niya nga na out of control siya. Mura og natamak brake niya. Medyo ang ang tiin na slide yan tiin na dito na amakta ng accelerator. Samtang di na maitsura ang usa ka pick-up human kini mibangga sa usa ka 10-wheeler truck sa Barangay Ganghaan, Taguluan, Misamis Oriental. Sigon sa Taguluan Police nga padulong Cagayan de Oro City ang pick-up diyang mi counterflow, hinungdan nga nabangga kini sa kasugat nga truck. Swerte na lamang kay bisan kusog ang impact sa pagkabangga. Igo lang nabalian sa iyang kamot ang driver sa pick-up nga si Jose Quevedo Orcolio. Samtang ang driver sa truck nga si Victor Licayan gipasakahan na og kasong reckless imprudence resulting to physical injury. Ang pick up gid mo na dito mo ning kuan sa 10-wheeler truck. Kaya ang 10-wheeler truck naaraman sa iyahang lane nga posisyon gid. So di na to mahibawan kung sa hinungdan kay sigon sa nakakita dito ang nagbangga mao ang katong pick up. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 67 milyon kataong nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 441,000 na ang nagkasakit niini ug halos 32,000 nga mga taga Mindanao ang dunay COVID-19. Misa ka na sa sobra 67,087,000 kataong naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana nasab sa kapin 43,109,000 ang recoveries ug sobra 1,536,000 ang namatay. Sa Pilipinas, mitala og 1,574 kabagong COVID-19 cases ang nasud karong adlawa. Busa 441,399 na ang kinatibuk ang ihap niini. Doon na say 408,702 nga naka-recover ug 8,572 na ang namatay. Ug sa Mindanao, 31,821 na ang dunay COVID-19, 25,440 ang naayo na ug 1,198 ang namatay.
Social distancing daw wala matuman atol sa paghatag o pinaskuhan sa Davao City. Ano ang report ni John D. Esteban? Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ning dalan sa Chongko sa Davao City Biyernes sa buntag. Human makadawat og report gikan sa usa ka concerned citizen nga daw wala matuman sa mga tawo ang social distancing. Ang among naabtan, taas nga linya sa kababaihan. Ang uban nagrupo-grupo og tataw nga wala matuman ang physical distancing. Among nasayran nga pila di ay kini sa mga prostituted women nga buot makadawat og pinaskuhan gikan sa lokal nga panggamhanan. Usa sa mga mipila si alias Nene. Pila may ihatag sa inyo? Kanang kuha, kanang check man na siya. Oo, pila man. Kuha ng, sa una last year, 2,000 amot na karon. Namasin usab si Ana, di niya tinuod nga ngalan, nga makadawat og ginagmay nga pahalipay. Unsa pud kada tabang kung makadawat ng tabang? Dako kay ma'am, dako jud kay epidemya meron dako jud kay tabang pantay bugas. Dako kay tabang di mi ka pangwarta kay madlok mi ng sakit. Among gidangop ang maong concern sa City Social Services and Development Office. Nagpa-presign po ta, unya kay daghan naman po ang nagtapok naman sad ang mga babae. Wala na sad nag-follow sa social distancing, gi-stop na sad nato. Kay dili na to i-compromise ang ato ang public safety and ato public health. Doon naman po daw hinuon nagbantay sa lugar nga maoy nagabadlong sa mga wala gatuman sa health protocol. Naamang gyud tay magbantay sa area, ma'am. Naamang gyud tay nagapakuan ana niya, nagapasunod sa social distancing. Namang good po uban nga bisag walay labot moapil pod sila so diha kita magkagubot permanente. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka mga dalan sa downtown sa Cagayan de Oro City ang gibaha tungod sa kusog nga ulan sa milabayng adlaw. Human mibunok ang ulan sa dakbayan sa Cagayan de Oro sa milabayng adlaw, pipila ka mga dalan ang gibaha. Busa walay puas ang monitoring sa CDRMD sama na lamang sa mga dalan sa Osmeña Extension. Samtang dili maagyan og bisan unsang klase nga sakyanan ang Pimentel Road, Kamamanan Road ug Villarin Street sa Carmen tungod sa taas nga tubig baha. Daling giabisuhan ang mga motorista nga likayan ang maong mga dalan aron dili maperwisyo. Sumala pa sa pag-asa ang nasinating pag-ulan hatod sa localized thunderstorms. Giabisuhan ang publiko nga magpabiling magbinantayon ilabi na sa mga posibleng landslide ug flash flood panahon sa kusog nga ulan. Karong adlaw expected nato ang panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga isolated or mga patak-patak nga mga pagbundak sa ulan kilat ug pagpanalugdog nga dala sa mga localized thunderstorms. Mga adlaw December 8 usa ka special non-working holiday. Special non-working holiday ugma subay sa paghandom sa Feast of the Immaculate Conception of Mary, ang principal patroness sa Pilipinas. Giaprubahan sa Senado ug Kongreso o gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte nga matag December 8 handumon ug sa ulugon ang kapistahan sa Immaculate Conception. Agaw pansin karon ang usa ka balay sa Kidapawan City tungod sa pinasahing Christmas decors niini. Ang mga lantern nga gama sa plastic bottles korteng COVID-19 virus nga ginagamit nga illustration sa Department of Health. Sumala sa tagiya sa balay, gituyo nila ang pagbuhat niini aron handumon sa katawhan ang diwa sa Pasko taliwala sa pandemya. Gawas niini og sa hayag nga Christmas lights agaw pansin sabang life-size nga Belen ingon man mga Santa Claus sa kilid niini nga gikan pa sa gawas sa nasod. Abli kini sa mga abot magpa-picture matag alas 6 hangtod alas 10 sa gabi. Apan hugot nga gibantayan sa tagiyang dili magdunga ng mga bisita aron ma-maintain ang social distancing. Mga kapuso, 18 ka adlaw na lang yun. Doon na magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong maulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.